kasing. Salamat sa pagbasa, kuya. Salamat po no sa inyong pagpaminaw kanunay sa tong programa. Well, patay basahon. Ang mong gikalipay kaganina ang inyong gidiskasan, Brad, tungod kay sa tinuod lang dili gyud pagyud kaayo mi. Dili pagyud kaayo mi nabansay sa ana nga bahin kay muraman og matuk-an mi, pero pagkasayon ramang gyud ay pagsubay ni anang mga puntuha sa Mateo 15 ug daghan gyud ang nasayop ni karon. Salamat. Okay, tinuod na. Kay ila magyong hunahuna nga ang gidili sa Ginoo ipakaon. Okay, niya patay basahon. Mangutana lang misal, pangutana man ni. So ato lang usani ko kay gipaluap ra bagyod, no? Gipaluap ang atong gisgutan kaganinang buntag ning irog og lain nga kapitulo og bersikulo unya di man na pwede nga di nato dayon tagaan og instant reaction, no? Kay kibali apasumpay sa ato nga program o atong hisgutan. Well, nata last text nga akong basahon. Sir, pwede ba maka-greet me og happy birthday karong adlaw, sir, sa among pag-umangkon nga si Benjamin. Ani si Benjamin Torrevilla nga mag-birthday siya sa iyang ika-60th birthday. Dong, happy birthday gikan ni uncle, ni auntie og sa imong mga ig-agaw. Salamat, sir. Okay, salamat sad kaayo sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay, si Brother Libby, sa dili pa siya magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing nasura sa kalibutan o diing dapita lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghan salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers sa nagkalain-lain nga part sa kalibutan karon, Pilipinas ug uban pang nasod. Kung asa mo nahimutang nining taknaa, gina-welcome mo na mo higalan ining lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo makapadangat diri namo og mga mensahe. Text lang mo na mo ni Brother John, or pwede mo ari mo padalag mensahe sa comment section nato sa Facebook, no? So alang sa wa pa makatan-aw og sulay, i-search ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Moro na siya higala, DYCM Bugo Adventist. Anya, palihog lang po, atong i-like, i-share na itong higala ngadto sa itong friend para nga daghan sa makapamati sa pulong sa Ginoo, or daghan nga makapamati sa mga tubag sa pangutana nga gipadangat sa inyagikan rapod ninyo, gipadangat nganhi sa ato nga tulumanon. Mo kung naamoy mga pangutana karon diha nga naglimin sa inyong mga panghunahuna, mintras wa pa ninyo malimti higala, i-text na diri namo or i-send diri sa comment section parang ato nang maghahinan og panahon sa pagtubag ang inyong pangutana. Onya, hatagan pud mo namo og higayon sa pag-participate sa atong discussion. Text na mo kung aduna mo'y mga dugang tubag sa pangutana nga atong ginatubag dinhi, or kung naamoy mga reactions, kung mga follow-up, so mahimo sa inyong isend higala para nga ato sa nang magahinan og panahon ang mga reactions ninyo kana pananglitan kung wa kanyo masabti ang mga tubag nga among gihatag dinhi, no? Okay, moadto na ta sa pagtan-aw, pagbasa sa mga mensahe nga niya sa comment section na to. So bago pa ta naka-open tungod kay na wa to day na process ganiha, gisubli pag nato. Karon okay na siya. So atong nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat, Brother Rufino, sa imong pagpakiguban o pag-love o pag-pray. Niya po si Sister Lane of Kiria. Nanukad po ni sa isla sa Kinatarkan.
Kanya iyang mensahe, mayong gabi sa tanan. So, good evening, Sister Lynn, o sa tanang taga Kinatarkan Island. Niya ato po nakita si Ariel Jordan. Mayong gabi, God bless sa inyong programa. Okay, so good evening, Brother Ariel. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabi dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ito nilikyatan pagtanaw ang pikas nga screen atol ni pulipulihon o tanaw mga higala. Okay, ato ning tanawon mga kahigalaan nato nga naglab og naglike. Ato nakita dinhi si Ma'am Narcipi Pelayo. So good evening Ma'am o ba ni Pastor Hill di karon. Niya pagyod aton naaw niya pod si Scout Ranger Senior. Sir Isagani Aratsya diha sa Kabangkalan. So good evening sir. Niya ato po nakita dinhi si Sister Rosaline Mainit sa Germany. So good evening Sister Rosaline. Hinaut pa ang Dios uban kanunay magpanalangin kanimo diha uban kang Sister Bilin Mainit. Kanya niya po si Lane of Keria. Niya po si Brother Noel Luel Nodalo Estrira. Niya ato po nakita din mga nag-like sila Brother Aniceto Presilias. Niya thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. Thank you. God bless you and your family, and also Sir Jerome Patagnan and family. Okay. Hi, hello, Sir Matthew Anderson. Thank you so much for being with us. God bless you and your family. Please regards to Sir Jerome Patagnan. God bless. Ato po nakita si Brother Peter Villanueva. So good evening, Brother Peter. Niya po si Ariel Jordan. So moni ato mga nakita nga mga nag-like o nag-heart sa ato programa. Niya po si Linabog Munchadura Nas. May gabi niya dong, Nas. Niya ato ning balikan sa pagtanaw ang pikas na screen higala. Ato ning tanaw dinhi. Ato nakita dinhi si Ginalyn Lumuntad. So good evening Sister Ginalyn. Salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya ato pong nakita dinhi si Brother Kern Hapitan. Mayong gabi sa inyo, Kuya John o Palibi. Ako dieng i-greet ang atong tigpaminaw nga si Bro Nestor Dinampo Caros o Sister Linda Tirana Edisan Caros nga taga Barangay Bungtod, Sitio Maharat, Purok Onyx. Kauban pod ni Bro Wilfredo Hirarman. Yarabin yung pakosgan ni Wilfredo Hirarman ang iyang sound diha sa Bunakan. Si Wilfredo Fuwadora maupod. Naapoy trompa siya sa kilid sa covered court sa Pandan. Kanya ini kauban sa iyang pamilya nga naa sa Libertad og ni Lola Fabia og ni Tay Romeo Ye. Okay, good evening no ni Sister Fabia Andrino. O niya po si Brother Romeo Ye, ang half Chinese nga nag-receive nag-Bible study diha sa Gairan, no? So, good evening, Brother Romeo, Sir may Romeo gabi Ye. nimo ug sa imong pamilya. Salamat sa kanunay nimong pagsunod sa pagpaminaw sa atong programa. Anya niya po si Jimmy Monte Alto. Thank you for sending a heart. Niya po si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po sa paglab. Brother Giovanni Inganyo Bayo. So, makahimog yan po mo sa pag-send higala. Ato rin tanaw ng ato nga messenger. Ato rin tanaw din Okay, ato nakita si Sister Elizabeth Tunyakaw ni Dia. Nag-send po siya og heart. Yan niya po si Matthew
Sir Matthew Anderson. Aniya ato po nakita si Brother Jemar Gabaton. Okay, thank you. Aniya sa tanan na lang gayud no nga naglantaw karon nga gabi eh. So amo kamo nga gina-welcome. So ato ning balikan pagtan-aw ning pikas nga screen. Okay. Ato nakita dinhi si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Ma'am, may gabi diha, ma'am. Salamat sa pag-view. Niya po si Ma'am Rohama Filipo. Ay ma'am, may gabi ni mo ba diha, ma'am, uban sa imuhang panimalay, no? Salamat sa pag-view, mama. God bless. Niya ato po nakita dinhi si Sir Elmudam Flores. Sa kuani dito ni sa Tubuso. Sa crossing Salamanca, Tubuso, Negros Occidental. Okay, sa tanan na lang nga nag-view karon, nagtan-aw atong gina-welcome no mga listener na to. Makahimog po mo sa pag-send mga higala og mga messages sa comment section, pwede rin sa among keypad ni Brother John or sa messenger kaya ato nang basahon karong taod-taod. So ako na lang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutanan ni Pekisa o sa kumbasahon. Mayong gabi mga brad. Nagtan-aw gikan diri sa English Birama, Cebu City si Jubit Edar. Dodong, may gabi niyo, Dodong. Ingat mo tanan diha. Okay, Brother John. Okay, ato ni gipalo-up lang ni kaganina sa atong gisgutang buntag, ganina buntag. Sa Mateo 15 man to gisgutan, no? Ato tong gipasabot wala isipon nga mahugaw ang nagasulod sa baba kundili ang nagagula sa baba maong makapahugaw sa tao. Unya mao toy atong gitubag kaganina karon iya ning gikuan nga hi sir si Justin si Justin Pipito ni ang ako gyud gisubaybayan ning inyong programa. Nakasabot na gyud ko sa klaro mahitungod ni anang Mateo 15. Sayop gyud ang among paghuna-huna o pagsabot. Apan pwede ba sir nga mapahayag ninyo ang buhat Gis ngadto 15 kay klaro man nga ang mga mananap gihinluan ug ipakaon naman gani. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, daghang kayong salamat, Brother Justin Pipito sa imo diring kuan. Pero ang usas na kanindot nga nagsubaybay kagyud ay sa atong programa. Ug unya imong kuan gyud aminado ka nga nakasabot na gyud ka bahin anang Mateo 15. Pero ang additional gyud kining sa buhat kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto sa 15 kay matud pa nimo klaro magyud nga ang mga manap gihinluan nagipakaon na. Kay ato ning basahon kun unsa man ni dinhi kay daghan sad gihapon ang mislead mahitungod niining mga bahina nga ila laging gihuna-huna nga ang mga butang nga dili ipakaon dias da ang tugon ipakaon nas bag-o. Pero wa gid kay mahimong pruiba mahitungod ni ana. Ngani sa daghan na kaayong mga panahon ug higayon kining mga puntuha gidibatihan ug wa pay usa nga nakabarog mahitungod niini nga ang gidili diha asda ang tugon nga man mahugaw ipakaon as bag-ong tugon. Naalang lagi mga mabasa nga gisabot lang sa kinaugalingong pagsabot. Muna giingon nako nga hatagi lang og kahigayunan nga ang Biblia mo'y mo pasabot sa iyang buot ipasabot. Lisod manggod nga maghimo kag imong kaugalingon nga mga pagsabot kana ba gito your own understanding. Dili man na pwede kay ngano man ma-divert man kaniana moditor ka sa kamatuoran. Ang ato nga ang kamatuoran mo'y ato ragyod nga kinabuhian. Dini ato ning basahon ang buhat Gis ngadto sa 15. Kay lagi mausad ni gihimong scapegoat sa tanan nga mga nagsupak sa gitawag og dietary law kaning balaod sa pagkaon. Mo ni ilang gigamit nga rason. Well, atong basahon
Nangingon, og siya mibatig dakong kagutom ug nangandoy makaon. Apan samtang na naghikay pa sila niini siya gipanawan. Og iyang nakita ang langit nga inablihan, kalom na. Sa bawat lusok sa mga pulong dapat inyo ning pamalandungon ha. Si Pedro nangandoy nga sa kay gigutom siya nangandoy siya makaon. Apan samtang gihimo pa, gihikay pa, giluto pa ang ilang pagkaon, si Pedro dunay nakita matud pa nga gipanawan ug unya nakita niya ang langit nga inablihan. Tandaan ka na. Sa inyong hunahuna ang langit maablihan ba? Kung way lalom nga butang nga buot ipasabot ang Dios, nagnguna nakita niya ang langit nga inablihan ug ang usa ka butang nga nagakanaog nga ingon sa usa ka dakong habol. So ang pagkaabli sa langit aron makanaog to ang usa ka butang nga gihulagway nga sama sa usa ka dakong habol. Nga pinaagi nini sa upat ka mga kanto nga hiniktan, kini gitunton paingon sa yuta. Ang pulong ganing gitunton, wa gina magtugad, nagbitay na, gitunton ragod, gikan sa langit paingon sa yuta. Tandaan na to na. Sa sulod ni ini, diha ang tanang matang sa mga mananap. Tanang matang sa mananap. Unsa maning mga mananapa, tanang matas mananap. Unsa ning matangas mananap? Nga tagupat og tiil. Den tanang mata, mga tagupat og tiil. Og sa mga nanagsaguyod sa yuta. Og sa mga langgam sa kahanginan. Og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon. Timan niya, miabot na ang usa ka tingog nga nag-ingon. Tumindog ka Pedro pag ihaw og kumaon ka. Pero kini panan-aon ra baya apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. So sa laktod pagkasulti, kadtong mga mananap nga nakita ni Pedro didto sulod sa habol nga gikan sa langit gitunton paingon sa yuta, mga unsa to sila? Mga mahugaw, dili to mga binalaan, mga mahugaw. Unya gihisgutan kun atong padayon nun pagbasa ningon ayaw paghingan kinini ang og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon ayaw paghingan lig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Dinhi ang ilang gihuna-huna dinhi kay nahinluan naman lagi kauno natong gidili sa Ginoo. Ilang putol dayon ba, ilang gitapos ang eksena nga dili pa man unta angay ka dinhing mohunong aning bersikulo 15 kay padayon pa ang mao nga senaryo. So ipadayon nato sa 16. Og kini nahitabo sa makatulo og kalit kadto gibira ngadto sa langit. Tanaw ang tingog pila ka higayon? 3. Unya sa diha ang 3 ka tingog kalit nga gibira ngadto sa langit. Sa laktod paggasulti ni adtong panan-aon nga nakita ni Pedro, walay nahulog adto dinhi sa yuta kundili gibalik ngadto sa langit. Pero ang mga tao nga nagsupak sa daytarilo kay kini maumay gibasihan, ang ilang gipangkaon ang wa masulod didto sa habol nga nakita ni Pedro. Kalit man to gibiras langit. Ang ilang gipangkaon ang niya dinhi sa yuta. So may pagkakaiba kay ang gingong gitindog ihaw kumaon kadtubang tuwa sulod. Pero wa man pud kakaon si Pedro unang-una pananaon unya kalit kadto gibira sa langit human sa tulo ka mahitabo ang tulo ka tingog. Yung uban ron sigig pangaon anang wa man na maapil didto sa nakita ni Pedro. Og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang huna-huna. Tanaw si Pedro nga nakakita sa maong panan-aw nalibog pa siya sa iyang huna-huna. Kung unsa kaha ang kahulugan ni adtong panan-aon nga iyang nakita. Sa laktod pagkasulti, ang angay pangitaon og sabton sa tao
ang kahulugan sa pananaw ni Pedro. Ngani si Pedro nalibog siya sa iyang huna-huna. Pero ang uban nga nagbasa lang niining senaryuha, wa gyoy kalibog miabot sa huna-huna. Pero si Pedro nga nakakita ni adtong maong pananawon, nalibog siya sa iyang huna-huna kung unsa ang kahulugan ni adtong pananawon nga iyang nakita, meaning dunay kahulugan. So ang atong pangitao dinhi, ang buot ba nga ipasabot ang kahulugan? Kahulugan gani ang buot ipasabot ni adtong pananawong nakita, kay kalit man tong gibira dito sa langit, unya katulo mahitabo ang tingog, kalit gibira. O unya, doon na to'y kahulugan tong pananawong nakita ni Pedro. Unya, nagingo din nga iyang nakita, tanawa, ang mga tao nga gisugo ni Cornelio, tanawa, naglibog pa si Pedro sa iyang huna-huna sa kahulugan sa iyang nakita. Adunay mga tao nga gisugo ni Cornelio nga nagtindog pultahan sa gawas, tapos sila masusi kun diin ang balay ni Simon. Og sila nanawag sa pagpangutana kun nag-abot ba didto si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong, tanawa kay nalibog magyus Pedro sa iyang huna-huna sa iyang nakita, mauna nga iyang gipamalandong. Ang uban karon wa maglibog sa ilang huna-huna, wa pud mamalandong. Mauna nga hangtod karon wa gid nila makuha ang sentido sa gipasabot sa nakita ni Pedro, kay wa may kalibog miabot silang huna-huna ug wa man pud sila mamalandong. Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananawon, ang espiritu miingon kaniya, tan-awa ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Samtang kining mga bahina gipamalandong ni Pedro ang kahulugan sa iyang nakita, pilak ang tingog na hitabo, katulo. Pila ka tawo ang nangita ning Pedro? Tulo. O di ba nag-anam na og kalutaw ang kahulugan, ang buot ipasabot sa pananawon nga nakita ni Pedro? O gunya naging din tindog og kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon, kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga taong mingon kanila, ako maong inyong gipangita unsa bay hinungdan nga inyong pag-anhi. Og sila mitubag kaniya si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios, nga mahitungod kaniya ang tibok nasod sa mga Hudiyo adunay ganay maayong pagpamatuod gimanduan sa usa ka manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa iyang balay o sa pagpatalinghog sa imong isulti. O mao ning gisulti nining mga tawo nga nangita kang Pedro, tulo ka tawo. In short, kung imong tan-aw dinhi, nistay pa sila og usa ka gabi si Pedro og kadtong tawo nga iyang kadtong nang gisugo ni Cornelio, pagkaugma kinuyugan sa pipila ka mga kaigsuonan taga-Hupi, miadto si Pedro og kadtong tulo ka tawo ubalik na ngadto sa pinuy-anan ni Kapitan Cornelio. Samtang nagpaabot si Kapitan Cornelio sa mga taong iyang gisugo, ang iya pong mga parinti og suod nga higala iyang gipundok didto sa iyang puloy-anan. Pamati ra gyud niini nagingon dinhi og sa nagpagkasuluan nagingon dinhi o kanini ang og sa iyang pagpasulod o gipaabot sa pagkaugma, siya mibangon o migikan uban kanila og nanguyog kaniyang pipila ka mga igsoong taga-Hupi. Og sa sunod nga adlaw, sa ato pa usagid ka adlaw nilang panaw, sila nahiabot sa Cesarea og si Cornelio nga nagpaabot kanila, nagpatigom sa iyang mga parinti og suod nga mga higala. O dito niabot na sila kay nagtigom naman dito ang mga tao ang suod higala ni Kapitan Cornelio, kapitan sa mga sundalo, og ang iyang suod nga mga higala og ang iyahang mga kanini ang pariente, meaning kadugo, iyang relatives. Unya nag-ingon dinhi, og sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat og sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tilan og misimba kaniya. So kung imong tan-awon, very high regards si Pedro sa pagtan-aw niining kapitan sa mga sundalo nga si Cornelio,
kay ngani mihapa og misimba, miyukbo, misaludo. Mao man ni ang ilang kinaiya sa una. Unya, apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayod usab tao. Sa laktod pagkasulti, ang gibuhat ni Kapitan Cornelio, dili sakto, dili mao. Maong gibadlong siya ni Apostol Pedro nga tumindog ka kay ako tao. But pasabot, ayaw og simba nako. Karon niya, nag-ingon din nga og sa nagkigsulti siya kaniya, siya misulod og didto iyang nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Sa pagsulod na ni Pedro sa balay ni Cornelio, nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto og dinhi nasabtan ni Pedro ang buot ipasabot o ang kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Akong pasahos 28, og siya mingon kanila, kamo nasayod na nga mo'y supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Nganong ingos Pedro? Tungod kay ang mga Hudiyo, duna sila'y balaod nga gibawalan sila nga makigsulti o makighalubilo sa kanang mga taong dumuluong. Dili nila ka-level ba? Dili ka-uri. Og unya nag-ingon dinhi, apan gipahibalo kanako sa Dios, kinsay nagpahibalo kang Pedro? Ang Dios. Unsa may gipahibalo sa Dios ngadto kang Pedro? Nag-ingon dinhi, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao. Wa mag-ingon gipahibalo nako sa Dios kinahanglan walay mga mananap. Kinahanglan walay taong kinahanglan nga walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Sa last portion aning bersikulo 28 tan-awa ang 15 nag-ingon dinhi nga matud pa ni Pedro og ang tingog miabot kaniya sa pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghingalig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So dinhi si Pedro ning conclude na siya, gipahibalo nako sa Dios nga walay tao nga akong pagaingnon o nga mahugaw og dili binalaan. Nganuman tungod kay ang tao gihinluan sa Dios. Ang kahulugan ni adtong panan-awon nga nakita ni Pedro nagpasabot kadto sa mga tao. Din kadtong usa ka habol nga adunay upat ka mga kanto, nagpasabot kadto sa kalibutan. Din adunay upat ka mga kanto og sa sulod sa kalibutan na ay daghang mga tao. Mao na nga niadtong nakita ni Pedro diha sa sulod sa habol, nagkita niya ang daghan nga mga mananap nga nagkalain-lain. Kay ang kalibutan gud aduna may nagkalain-laing rasa sa tao. O gunya ang kahulugan sa panan-awon nga nakita ni Pedro, ang mga tao nga maoy gibalaan o gihinluan sa Dios. Dili nang mananap nga mahugaw dili pakaon nga maoy gibalaan o gihinluan. Kay ang tao man mo'y gihinluan, ang tao mo'y gibalaan, dili ng mga mananap mahugaw. Pamatii ra gud ninyo niyo ang naunang Korinto 6:11 nag-ingon, og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini, apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa atong Ginoong Kristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios. Giunsa ang tao gihinluan na o gibalaan. Kay ang tao maoy gibalaan, maoy gihinluan kay nahugawan manggudta sa sala. Pamati iragod ninyo ning Ezekiel 37:23 ang gisulti dinhi matud pa dinhi nining bersikulo. Ni maghugaw pa sila pag-usab sa ilang mga kaugalingon tungod sa ilang mga Dios-Dios, ni tungod sa ilang mga makapaluod nga mga butang, ni tungod sa bisan unsa nga kalapasan nila, apan luwason ko sila gikan sa ilang mga dapit nga puloy-anan diin didto sila managpakasala og hinluan ko sila sa ingon ni ana sila mahimong katawhan ko og ako mahimo nga ilang Dios. So milutaw, klaro matinaw nga ang gihinluan ang tao. Ug unya
mauna ang kahulugan sa panan-awon nga nakita ni Pedro. Ug unya ang uban lang wa mamalandong kung unsay buot ipasabot, unsay kahulugan sa panan-awon nga nakita ni Pedro. Pero klaro nga ang gihinluan ang tao. Mo bitaw nag-ingon ang Juan 15:3, kamo na nga hinlo na sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. O gihinluan sa Ginoong tao kay nagkahugaw manggod tungod sa sala. Unya kung atong basahon sa Arbihanon Kapitulo 10 bersikulo 10 nagingon, ug pinaagi sa maong kabubuton kita na nga hinlo gikan sa sala. O nay ulintunganay gyud nga ang tao gihinluan pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. Kita ang gihinluan mga kaigsuonan, dili ng mga mananap nga mahugaw. Ug tungod niya na nagsulti ganis ng Juan 1:9, kung usugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug tungod niya na magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Hinluan gyud tas Ginoo kay ang sala mo may nakapahugaw gud sa tao. Mauna nga ang kahulugan sa pananaw ni Krista ni Pedro, importante nga ato na nga masabtan ang kahulugan, dili kay atong tagaan sa atong kaugalingon nga interpretasyon, atong kaugalingong konklusyon kay tan-awa sa atong kinaugalingon nga interpretasyon naingon ana na noon ang atong pagsabot nga ipakauna ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Wala na gipasabot diha. Kung atong basahon sa Juan 1:7 nagingon, apan kun kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya naas kahayag, nan kita may pakigambitay ang usa sa usa ug sa dugo ni Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang mga sala. Na gihinluan ta gikan sa tanang mga sala. So mauni ang gipasabot dinhi Brother Justin. Hinaot pa nga ang Ginoo mag-agak nimo sa taas ug lalom nga pagsabot sa balaang kasulatan uban sa tanang naminaw karon. Busa ka ng buhat Jis nga inyong ginahuna nga gitugutan na ang tao pagkaon sa mga butang mahugaw nga gidili si Ginoo. Wala gyud na kay ang balaod sa Dios sa gitawag day tarilo, balaod sa pagkaon, nagpabilin kanang balaura o walay sibisan kinsa nga pundok o relihiyon nga makaguba sa balaod sa Dios. Hinumdumi nga ang hunahuna sa tao ug ang dalan sa tao lahi sa hunahuna ug dalan sa Dios. Busa ayaw subaya ug sunda ang hunahuna ug dalan sa tao, kundili ang hunahuna ug dalan sa Dios mo'y sunda ug subaya. Mabuhay ka Brother Justin, uban sa nang naminaw, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot niining mga bahina. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So ato ning i-continue pagbasa. Atong nakita si Brother Ronilo diniitang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John ug Kuya Libby, og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw, og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Makrita Roidas sa Tambungon. Salamat. Mami, may gabi diha mami. O niya po si Majlia Muñez. Pilosopak pamati na araba kaungot ni ana bersikulo ha. Naaraba ka kaungot ni anang bersikulo ha. Pilosopak unya dugpunan sa pagkapilisopo. Naamuungot bitaw anang 15. Anagid muungot kay ang ilag yun, ang ingos Ginoo ayag kaog mahugaw na, ang ila kaon kay limpyo na gyud na. Niya po si Iva Dilaw, maayong gabi sa tanan. Niya po Sony Sumayan, salamat sa paglab ug pagpray. Niya po Million Silasol. Niya si Iva Dilaw, shout out sa tanang kaigsunan sa Anapog. Okay, niya po si Jolita Gagabuan Dumas. Mayong gabi sa inyo, Brother Libby. Si Brad Alberto Mauring ni.
sa Tacloban City. Okay, thank you kayo, no? Brad Alberto, maayong gabi ninyo diha sa Tacloban. Sa Tacloban City. Niya po si Dong Bob Ritoya, maayong gabi ninyo Dong John o Dong Live. Maayong gabi diha dong. Niya ato ning lilion makadiyot ang pikas mga higala. Ato ning tagdo ning uban nga naglab sa ato nga program niya si Edwin Iscario, niya si Iba Delao, o niya si Orange Pilayo, Angeline Mendoza Matias, niya po si Milmar Iscalicas, Jaja Aligado Nolia, ato pong nakita din Maayong gabi diha dai ja. Brother William Tadlas, o niya Maylin Codira Batak, niya po si Brother Jojo Cordoba, niya sad ang susiha ang kamatuuran. Niya ato pong nakita din si arita sa pikas, arita sa mga nag-like. Niya si Brother Junior Noiba Claves, Judith Pipito Baring Store. Nakiguban sa dato si Ninami, maragtuan ni sa gawas. Niya po si Antonio Etorma, niya Jibde Malate, niya po si Jane Caballero, Anisito Presilias. Okay, muna atong mga nakita, mga higala, na nahidugang nagtanaw. Niya si Brother William Tadlas, give sa programa ninyo diha. Okay, maayong gabi niyo, Brother William. Niya moadto ta higala sa unahan ato sa ning dalikyatan pagtan-aw ning ato nga messenger. Niya si Asised Sansom or si Luni Sumalinog. Salamat sa paglab og si Brother Ronilo Itang. Okay. Moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yung sa to paghanay, Brother John? Ang iya lagi nga kuan Brother Libin nasabtan na niya gyud ang Mateo 15. Pero ang iyang gisulti, pwede ba sir inyong ipahayag ang buhat kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto si 15 kay mananap man gyud ang gihinluan ug ipakauna. Okay, thank you kayo, no? Salamat po kaayo sa imong pagpaminaw. Salamat kayo nga nakasabot na sabka sa gipasabot sa Mateo 15 mga higala. Nga dili to ang baboy, dili to katong mga mahugaw og dulumtanan ang gipasabot sa Mateo 15. Naghisgot og mahugaw diha tungod na silang tradisyon nga sa di pa mukaon manghunaw kay ang pagkaon nga ilang gikaon nga wa sila kapanghunaw isipo na sa mga Hudiyo sa una nga hugaw o dili na balaan ang makauna. Hugaw na ilabay na siya. So, ang ilang gikaon sa atong gipatinaw ng buntag, pan mahigala bread ang ilang gikaon. Nangaon sila og pan nga wa ka pong hunos kamot dakit an mas mga Hudiyo. Og giakusar din nila. Motong gipasabot ni Ginusos anang puntuha. Wa na magisutog baboy. Kung ato ganing apel ang baboy o madulumtanan, nagidinis Ginoo, out of context ta higala. Atong gibutang-butangan og sayop ang context des Biblia. Giliso nato. Atong giilad ang mga tao sa hustong pagsabot sa gipasabot des Biblia. Maka-imperno ba na ang pag-twist sa kamatuoran? Kana pong sa buhat sis, nga mao'y imong ipangutana nga ipasabot namo mahigala. Kalabanan sad sa mga tao nga nagtuo nga gihinluan gihugasan na ang basahon gikas sa 10 ngadto 15. Di na tan-awon ang kinatibuk-an bang gipasabot ba? Di ba na ingon ana og nakay butang nga imoy kalibgan na bahina tan-awa ang kinatibuk-an kung unsay gipasabot ni anang pagkasultiha. Kay ang Mateo ang buhat kapitulo 10 mga higala simbolikal na siya. Buti pasabot nga naay kahulugan. Simbolo kay kung imong tanawon ang record sa Biblia, ang headline diha naghisgot man na sa kinabuhi ni San Pedro og ni Cornelio.
O niya unsa may ilang rasa? Si Pedro Hudiyo, si Cornelio usa ka hintel siya kay dili siya Hudiyo, kapitan sa sundalo, so daghan siyang masakop. Ang relasyon nila mga higala dunay kalahian kay ang mga hintel giisip sa mga Hudiyo nga mahugaw na sila dili balaan nga klase sa mga tao. Bawal gani sa mga Hudiyo ang pagpakistorya nila kay mga hugaw di balaan. Bawal ganing mutagad kanila. Di sila mutagad. Ilan ang isnaban. Di sila makiistorya. Bawal ang pagpamisita nga to nila. Pero nakita sa Ginoo nga si Cornelio, bisan hintil siya, pero tao siyang mahadlokon sa Ginoo. O niya, tao siyang buutan, matinabangon, mahinatagon og limos ngadto si katao. O niya, tao siyang mainampuon si Ginoo. Gidungog sa Ginoo iyang pag-ampo. Giingnan siya sa Ginoo, ang manulunda gipadala sa Ginoo. Nga gipahibaw siyang gidungog ning abot ngadto sa langit ang iyang pagpangamuyo. O niya, giingnan sa manulunda sa Cornelio, hala sige, pagpadala og mga tao, ipakuha si Pedro nga tuwa nagpuyo sa balay ni Simon sa Jope. Amo na ang introduction sa kasaysayan. Ipakuha dito aron panhion sa rinhi aron siya maoy musulti kaninyo sa angayng buhaton aron maluwas. So tungod niya na gisugo man siya, iya diyang nagpadala din siya og mga tao, sundalo og yan sulod tulo ka buok, mga hintel pod nga mga tao. Samtang sila padong dito kay halayo maning lugar ha, ang gipuy-an giistaran ni Pedro dito sa Jope. Dugay-dugay ang baklay nila nga to. O niya, sa laing pagkasulti, si kahimtang ni Pedro dito, gigutom sad siya, o niya, ning saka siya sa atop sa balay ni Simon. O niya, napunaw-punawan siya, bidyo na tagpilaw ba? O niya, naon sa nakita mo na siya pananaon. Gipadamgo mo na siya sa Ginoo. Ang pananaon na nakita mo na itong habol, nagihiktan ang isig katumoy, upat ka kanto, o diya gisod dito, ang matanang makrasis manap, tagupat og tiil. Mga apel to, mahugaw, di mahugaw. Gitunton dito, apel po mga langgam dito, o niya, giingnan si Pedro, tumindog kag paghihaw kumaon. Si Pedro ning balibad, kay wa siya makakaon, sukad siyang pagkabata. Hangtod, nahitabo, kinis makatulo. O niya, nahisgutan niya, ayog nganlig mahugaw, di balan, ang ginluan na sa Dios, gibira paingon sa langit. Unsay reaksyon Pedro human siya pananahon? Ang Biblia nagsulti, naglibog si Pedro kung unsa ang kahulugan sa pananahon ngayong nakita. So na meaning, unsay kahulugan? Naglibog si Pedro. So meaning ani nga pananahon. So nagpasabot nga symbolic to kay naay kahulugan. Samtang si Pedro naglibog, naabot ang mga tao nga sinugo ni Cornelio. Giingnan siya sa munda, Cornelio, na ay tulo ka tao nangita nimo. Paglili ni Pedro ana, uy, mga hugaw ni matawhana, di ni balaan, mga hintel man di ni mga Hudiyo. Nagingnan siya, kumanaog ka Pedro, umuban ka kanila, saway pag-ukon-ukon, kay ako ang nagpaanhi kanila. Naglibog po kaspudana. Pero ganun gingnan man siya nga, tumindog ka Pedro, kumanaog ka, uban kanila, kay ako nagpaanhin nila. Nga bawal man ang pagpakiguban niya ng matawhana, ang pagtagad ng tawhana. Nga nang giingnan siya sa Santo nga, kumanaog kag uban kanila, kay ako ang nagpaanhi kanila. Diha nasabtan ni Pedro ang iyang gikalibgan sa iyang pananahon. Nga kadtong mananap nga mga mahugaw, nagkahulugan ining mga tawhana nga mga hintil nga giisip mga hugaw dili balaan. Nibalibad ba Pedro pagtagad? Kay bawal masudi ang pagtagad sa mga dili Hudiyo. Wa, kung imong basaw ang kontekst sa istorya higala, giimbitar ni Pedro, ugma na ta mga adto, pahuway isa tas balay. Pagkaugma, adto sa Pedro, o niya may ning uban nga pipila ka mga Hudiyo. O niya ang gibuhat sa di Cornelio, didto sa iyang balay, nang imbitar siya sa iyang masilingan. Dali mo, kay na ako'y bisita o sa kataos Ginoo mo bisita ng ganitong panimulay, naa siya mensahe isulti niya sa tuwa. So mga silingan niya
iyang makaparintihan didto nagtapok sud sa iyang panimalay. Buti pa sabot nga daghan tao didto, daghan tao siyang balay, karon niya ang nahitabo higala. Atong basahon ng 25-26. Sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio, pero di pa yung Cornelio, gisugat din siya. Og miluhod sa pagsimba kaniya. Uy, tungod siyang kalipay, si Cornelio higala ning luhod, gisimba si Senior San Pedro. Si Pedro gisimba ni Cornelio. Pero, ingon ba, Pedro, sakto nang ibati mo, kaya angay ko ni mo simbahon. Ingon, Pedro 26, apan gipatindog siya ni Pedro o giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. Wa pasimbas Pedro, ay nagbuhata, oy, tao lamang ako. Pero subong palandungon, karong panahon na, bisan sa larawan na lang Pedro na ay daghan nagsimba. Buhi pas Pedro, hadto karon, ingon dos Pedro, tindog mo, ayaw kong simba ha, kay tao lamang ako. Karon, pagsud ni Pedro dito sulod sa balay, nakita niyang hilabihan kadaghang mga tao, nga mga dili Hudiyo, mga dili balaan, bawal ba unta yun o wa pa to siya katag pananahon, asa ba to siya mo entertain, asa ba to siya mo kuyog, asa ba to siya mo adto dito, pero tungod kay gisugo, giingnan man siya sa Santo, kung manaog kag uban kanila, sa way pagukon-ukon, kay ako ang nagpaanhi kanila, kuyog nila. So si Pedro, agad nag-ukon-ukon. Anya karon sa dito na Pedro sulod, nakita niya daghang mga tao, iya nagipabalong tao, mga tao, diya sa versikulo 28, maunay intro ni San Pedro siyang pagpakipulong sa tubangan sa mga hintil, gina niya mga tao, kamo baya nga mga dili Hudiyo, nahibaw gyud mo nga kaming mga Hudiyo, gidid-an mi sa pagpabisita o pagpakig-istorya kaninyo nga mga dili Hudiyo. O iya gipabalo na, apan gipahibalo ako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong ingnon nga di balaan o nga mahugaw. Kanus as Pedro pahibaw a higala. Gipahibaw as Pedro pinaagi sa panan-aon nga iyang nakita. So ang kahulugan di adtong mananap nga mga mahugaw nga nakita di San Pedro, di to literal nga mananap. Nagkahulugan tog tao nga mga hintil, nagkahulugan tog mga Hudiyo, ang mga dili Hudiyo nga giisip sa mga Hudiyo, mga hugaw dili balaan. Kay Mas Pedro, nahibaw mo nga kaming mga Hudiyo, gidid-an mi pagpamisita, pagpakigharong kaninyo nga mga dili Hudiyo, apan gipahibalo ako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili balaan o nga mahugaw. Gipadayon ni San Pedro iyang diskurso, o niya pinaagi na itong pananaon niya ang konklusyon ni San Pedro. Nakakonklusyon si Pedro sa kahulugan sa pananaw niya, nakita ingon siya nga sa versikulo 34, og unya si Pedro sa pagbungat siyang baba mingon, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay ing pinalabi sa tao kung maghisgot ang kaluwasan higala. Matod pa Pedro na ilan ako nga ang Dios daw way pinalabi sa tao. Buti ba sabot, mahudiyo man siya di Hudiyo, basta mo alagad sa Ginoo, dawaton sa Ginoo. Kanus ama na sabti ni San Pedro higala nga way pinalabi ang Dios sa tao. Pinaagi sa pananaon, pinaagi sa kahulugan sa pananaon nga iyang nakita. Nga wa day pinalabi ang Dios sa tao kung maghisgot o kaluwasan. Maun sa may imong rasa, Pilipino, Insik, Hapon, o uban pang rasa sa kalibutan, basta tao kahigala, way pinalabi ang Dios, gidapit ang tanan alang sa kalawasan. Yang ba ang 35, hinunoa nga sa matag usa kanasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsang mga kahadlo kaniya og magbuhat og matarong. Mao nay na himong konklusyon Pedro nga kahimutan sa Ginoo ang bisan kinsang tawo sa kilaing nasod nga mahadlokon sa Ginoo og masimbahon ngadto sa Dios. Kanya karon miabot ang panahong reporting sa 11 versikulo 18 higala na naabot mo na ang balita ngadto sa Hudiya. Gipatawag siya dito. So gisaysa niya kay bawal lagi ang pag-entertain sa mga dili Hudiyo. O niya pagpasabot gini San Pedro ngadto nila. Nakasabot ang mga tao niya 18 og sa ilang pagkadungog niini sila mihilom og ang Dios ilang gidalayg nga nag-ingon ngan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Nasabtan nila
pinagis pagsaysay Pedro. Wa mag-ingon din mga Hudyo nga nan sa ato pa ang mga hintil. Nan sa ato pa ang baboy o uban pang gidili gitugot sa Dios. Wa maingon ana. Ang ilan nasabtan ingon sila nan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. So kung atong i-apply nga ang baboy makaon o gidili sa buhat Dios, nasayop tahigala, namista sa kahulugan, murag nasipya ta sa pag-igo sa kahulugan sa pananawon nga nakita ni San Pedro. Sinhawt pa ang Dios, magpanalangin nato nga ato nasabtan ang kamatuoran. Okay, ato nakita dinhi si Mrs. Alex Leaban, anya niya po si Jolita Gagubuan Dumas. Mangumusta ko sa San Isidro Liti, sa Lumapak o Mauring Family. Brother Permiming maminaw sa inyong programa bisan Aramis Tacloban City o sa Naval, Brother Alberto Mauring ni. Okay, thank you kayo. Sa di pahingpit na puso ng aton tulumanon, ni ang aton team song. Okay mga igala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot